Karong siminaha mapupos na ang 15 kaadlaw nga deadline nga gihatag aron mo pahawa ang nanimuyo daplin sa Mahiga Creek. Sa dulan sa kagatos ka mga pamilya, duara ang voluntaryo nga mopahawa sa ilang gipuy-an. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gipahibaw sa Project Reduce Danger Zones atol sa ilang regular weekly meeting nga adunay duha gikan sa 98 ka mga pamilya nga nagpuyo daplin sa Mahiga Creek nga midangup kanila ug mipasalig nga andam na silang mamahawa gikan sa ilang Pinoy-anan. Nunot niini giasikaso na sa Reds ang financial assistance nila nga kuhaon sa calamity fund sa syudad aron ihatag sa maong pamilya. Ilasab abagan inig pamalhin nila. So we will make an example of this ni duha. Nakiksabot na mo, nangayo lang sila gamay nga financial assistance and nangayo sila ga assistance in terms of sakyanan sa ilang mga ginuba nga kahoy, Gipadadaan ang maong mga pamilya og notice to vacate sa Reds ni atong Setyembre 20. Sa maong notisya, gihatagan sila og 15 kaadlaw sa pagboluntaryo og hawa, buot pasabot, kutob na lang karong simanaha ang ilang pag-istar sa maong dapit. Matud sa Reds, himuon unta nilang ehemplo ang duha ka pamilya nga mipasalig na nga mo voluntary vacate. Apan matud sa uban kinahanglan usa silang pakit-on sa ilang relocation site usa sila manghipos sa ilang mga butang. Dapat nakakita jud mi nga nami kabalhinan nga kanang hitso na tanan na isuga nga itubig kay lisod ba kayo magsugod na sa ta sinugdanan. Tubag sa Reds nga di kini mahimo, magsugod na gyud sila sa ilang clearing operations human sa 15-day deadline. Ilasab gipahibaw nga padayon ang ilang panagstorya sa nagkalain-laing grupo ug mga kompanya karon alang sa rehabilitation sa Mahiga Creek. We have been talking to a lot of people in fact nakoy meeting later on sa FF Cruz. Kani mga this kind of companies has already been into that ba? In fact, ako naghatag sa kong mga emails sa like katong naghimo sa Pasig, we have pareha ra bag masakiton kay you have to talk a lot about your sickness para daghan kay moabot niyo, muhatag og idea and everything. So Andrea Patenya, News 5. Walay shortcuts. Kini mo'y pulisiya ni Cebu Governor Hilario Junior David III sukad siyang milingkod sa katungdanan subay sa matuid nga daan. Usa sa mga naangin ini ang iyang kaugalingong opisina. Sukad nga milingkod si David atong Hulyo, wa pa niya magamit ang regular nga Governor's Office. Ryan Sorote, Sugin Limi. Mag-upat na kabuan nga walay opisinang tarong si Governor Davide. Kasamtangan niyang gigamit kining karaang session hall nga gihimong dignitaries room ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Huot ang maong lawak sa iyang mga staff og kining divider lang ang nag-uwang kadiya ngadto sa mga bisita. Ang pag-insistera sa gobernador nga kinahanglan moagi sa tarong nga bidding mo'y hinungdan nga nalangay ang pagpaayos sa Governor's Office. No shortcuts. Daan ko na siyang ningon, no shortcuts. Daan na guna niyang gi-emphasize to everybody. Bisag unsa pa atong buhaton sa Kapitolyo, no shortcuts. Una nga kami magbantay sa gyud mi. Napakyas ang unang bidding sa renovation sa Office of the Governor sa miaging simana. Laing bidding na usab ang ikatakda sa Provincial Bids and Awards Committee. Apan giangkon in Cabo na posibleng malangay kini gumikan sa kagamay sa pondo nga gigahin sa proyekto. Kung ugali mapakyas ang Kapitolyo sa ikaduhang bidding, gikinahanglan na ang negotiations. Tungod sa bureaucracy policy sa gobyerno, posibleng sa sunod tuig na magamit ni Davide ang iyang opisina. Ngayon ta nga ang ato na lang gud anang target January na lang gud. At least pagsugod sa January 2014 ato na siya siyang bagong opisina. Munay the most lang gud nga among kuan ni Gob, gika inyong ta murag gipasalig. Ryan Sorote, News 5. Lalaking nanglaba, gipusil patay, samtang lalaking gingong gipusil sa iyang gikaaway. Leslie Caminadi Vestil, Sugin Limi. Kapadining tabay sa May City Eskwelahan sa Barangay Basakdak, bayan sa Lapu-Lapu, nag-ubo ang patayng lawas ni Jose Juni Mapait kinsa ng laban ni atong tungura. Gipusil kini tulo kay gayon sa wa mailhing mamumuno.
Mabuhi pa unta ang biktima kung gitabang pa siyang mga silingan apan giyong dunay may pugong kanila kay basin unya og sila ang mapasanginlan. Atol nga nanihapon ang mga kabanay sa namatay mga pasado alas 7 kagabi. Apan naputol ni dihang milanog ang kusog kayong butos sa armas. Gani gitabang siyang pamilya ang asawa sa namatay human atakiya siyang sakit. Nakuha sa crime scene ang tulo ka kabhang sa kalibre 45. Gisubay pasab sa mga sakop sa homicide section sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kung doon na ba'y kikalalis ang biktima, human nagduwa og tungits. Pagdungog mo to, lili ko, naghawit pa siya sa tabay, nakabog ng tabay. Naghanap siya tabang, nakapangabog siya, di, tabang di. Muto nga, nahaplagin siya. Muto nga, kuhan na yun, nanggawa kasi may ngitami kung say, kuhan, ito ko ilabing, ano may pulis. Nagduwa man na siyang tungit. Ngampay, pag-uli na niya. Pag-uli na nihapon din. Bago man, alis tabay kay mga laba. Klarong gitpubod, kuhan. Natusak-tusak ang lawas ining lalaki nga sa pagkutlo ning maong balita wa pa mailhis sa mga otoridad gikan sa bala sa kalibre 45 nga armas ug 9mm pistol. Mga pasado launa kagahapon sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Armado sa biktima og kalibre 38 nga paltik apan wa kini makabaws atol sa pagpamusil. Nagtuo ang kapulisan nga kaaway sa biktima ang nipusil kaniya base sa pamaagi sa pagpatay niini. Walay mipatimaw nga saksi atol sa pagpamusil bisan og daghang tawo sa palibot. Gikatahong usa ka tendero og fried chicken ang nasabdan sab ato sa mga panghitabo. Gadag po sa katong tindero sa manok, ang iyang naw na igos bala day. So, may nakita online. May nakita nga nagawas na, may nakita nga na motor na pan. So, wag mo kailan niya? Wa sabi kailan sa. Pagagi naman yan, naghilak yung nga nako nigipusil dire. Then amo sang interview pa unta, mulakaw po siya, amo nagi-verify na pag-verify mo positive nga naigipusil ya, among puto ang katong tindero kanang kining kuan kanang manok. Yagi padana mo sa ospital to sa SMC ron. Leslie Caminado-Vistil, News 5. Kritikal ang kahimtang karon sa usa ka batanong lalaki human matumbahi og poste sa kuryente nga naatrasan sa usa ka truck nga nagkarga og soft drinks. Madin Sabang, Sugin Limi. Mga pasado alas 9 sa gabi ini adtong Sabado, padung unta sa barangay Kambinukot kining Isuzu truck nga dunay kargang kinahong mga soft drinks. Apan napagnan sa makina ang driver sa maong truck. Dihang padung kining mutunga sa may sitio lower ag sumot. Kay wa na mo gunit ang brake sa maong truck, nalimbuwad kini ug natrasan kining poste sa kuryente nga miigo sa nagsunod nga multicab. Sakay sa multicab ang pamilyang Alcantara ug naglingkod sa luyo ang biktimang si Ronel nga mao'y natagakan sa poste. Ang batanong Alcantara, usa ka third-year high school student. Ang kauban, naog din ngitag bangilan niya. Wala na sa pag-break na ko, sikog break. Wala na daw sa break. Atras ko siya, gilatayan ng bangil mo itong naatras ko pa rin sa ubos, naigo ang poste, nabalik. Ang multicab nga nagsunta ko diri sa ubos, naiguan, natapsingan. Nga sigsagit ang ginikanan kay nagdugo naman. Nga dito, sig mga tabang-tabang, akong banan, dagang nga truck sa barangay, wala man. Moto, gisakay lang motor niya. Pagabos binalyo, transfer siya truck niya, natog Norchin. Daling gida sa pribadong pambalanan ang biktima. Nipasalig ang amo sa driver nga sila mao'y mugasto sa tanang panginahanglan sa ospital sa Batanong Naangol. Madin Sabang, News 5. Ug maukadto ang naglangkob sa atong mga balita karong adlaw. Lunes, pizza 30 sa Septembre 2013, 86 talang kaadlaw sa dili pa ang Pasko. Ako si Frank Balilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan. Ako si Georgia Herrera. Hangtod ugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, aksyon!